Anining higayon na guys. Ako na ning duty sa barangay. O di kalikayan na adyo mo duol na mo magpagamag referral. O gingon man kamera si Ma'am Nimpa ning barangay kay ako ang kagawad on duty moadto sa munisipyo kay mag-meeting sa Federated Senior Citizen. Ladies, go on with your service. I'm going to attend the meeting of the Senior Citizens Federation. So good luck, ladies! Babu! Repeat! My beautiful sect, Inday Nempasid, and my doctor of our barangay, Lily Neri, RBHW. What Dr. Lily Neri? Hello, go on with your service, and I'm going to attend the meeting of the Senior Citizens Federation. Good luck, guys! Babu! Taas mo muna, day. Taas na, day. Ma'am Nem. Good. Angat ka, wow. Good morning, good morning. Naadyon. Unja lang, mag-iniyatay ta. Bye-bye, ma'am. Oh, uy. Happy Pila na trip. yun, pa. Isnak ninyo. Dalag ka ng Okay, Rane? Oh, day da. yugit. Ay, Thank you. sige. Nanghatag din yung guwapag bag ba? Uy, kayo dyan. Uy, basta ganado po karon. Hala, oy, gisilduhan tingalin eh. Ako po sino eh. For someone inspires me through a call. Yeah! Alam na. Oo, nagayos ko na. Ay, ginoo ka. Bye. Murag wa matiguang. Alam na, alam na. Alams na. Alams na. Teacher Roy. Mo to yung mong kagawad guys nga kuang kaadyo. Ay, Tanan. ni Jackie. 76, 86. How old are you, ma'am? Me? Yes? I'm young as 75. Wow, sana all. Look at me. Yes. O bitaw, ma'am. Teacher man ko ka previous, ma'am. Iyaton, manggot, iyaton. Sige, bye-bye na. Bye-bye. Dili ka, oy, di jud inahan, oy. Eh, ginoo ko, guys. Guys, mao ni amo ang Beach W sa Puro 4. Anhi siya guys kay nagpa sana gakuan og kanang wifi, naki-wifi ni siya guys. Si Jennifer Gold Cruz. Kuan, kanang napirmay palihog ring present sa kanang naay katong napaghatag sa mga devices. Ah. Ah, sige, sige, sige. Gabantay ni. Ah, oo. Dana kas la Luisita. Dana kas la Luisita di. Doon sa tahinan. Galag. Namita ko ni Mamili o Madini. Na, lingkod na. Oh, tumagabiti ko kung kalitsot. Salamat. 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 Tayo'y magkita muli. Lagbok sa... Waman ko sini ni Wamo so 2,000. 106.
Ang imo 105, ay 106. Over 68. Nya 58. Ang imo 64. Wala man 58. Nang rin sa ani agi, pila man rin imo hangover. 50. Hmm. Mano ka lang na. Mo lagi yon musaka mo ubon mo. Oo, nana. Oh, ano? Kanang kinatugan nato ba? Oh. Kanang sayo matog, nya napoy dugay ta makatuog. Oh, dugay di ko gabi alauna na. Kang ang edaran manggod dili magpabilar-bilar. Sa undi jalan di man takatog na may tugtog murag manok. De, naa joy lami nga dali ra mo matog. Pagbasag Biblia, di pa ka magbasa sa Bible, makatog na ka. Isay magarusan yo ko kadagan ko magarusan yung di mahuman. Di po gyapon katong. Di naka Oh, dahil lagi basta mata na. basta ingon ana, mo bitaw ang advice di mo makatug lion sa pagbasag Bible. Wala man ka na ng 58 na. Sana ka na. Pero wa maglabad mo. Sana man ka nang kuhan over. Kanang ang over mo kay bantayan o mag 100 plus na ka, mo na ni saka jud o. Pero kana siya okay pa man na, pero ug imo nang pasagdong kay mo us pa man jud na. Mo na mo anemic na pud ka. Ya mga ontag Paliya. oh kanang mga utan-utan. Utan bitaw nagapon kay dito. Kanang kamunggay mahimo man dili. Mahungga. Dili ko anon dili huruson. Kanang kita ilunod ra bitaw diretso niya pabukalan rat. Ako kay Kay di na takadut og di na takalisa kamunggay. Ako kayo, mag-scramble ko, batagtag ko kumunggay, mag-sabol. Pero pwede man pud og kanang Dahog si Kujas na. pabukalon. Kumpuan, butang kamatis og na. Awa. Oh, anda. Mo na secret. Oh, mura na si Felix. Law kay bas una. Oh. Kay nundo mo og maglaw ka nang masakit ta dya sa mga tigwang sa una kay law yan. Wa skill ba ya? Daghang. Di giblag ka na ho nang kay Tangad. Ha? giblag ka na kay ikaw ang customer on. Ay, alam daw. Oh, napos nang inday oh. Kanunay nas nang inday. Kanunay ko dito ko niya. Di gablag manggod ko. Oh, para Uban jud ko. Sabado? Ugmahan ara ba tay trabaho ugma? Malimot ka. Lo. Ma makaday. Wow, ugma ato sa munisipyo, kung na matugan naman. Isa sila. Sila naman. So naat sila ron. So, Yaan.